Good news sa mga residente nga konsumante sa Davao City Water District kay ugmang adlaw, November 9, libre ang tubig nga ilang makonsumo sulod sa usa ka adlaw. Ani ang report. Gikalipay sa pipila ka residente nga ginaserbisyuhan sa Davao City Water District human mitanyag ang buhatan og libreng tubig alang sa ilang mga konsumante sa residential area tibuok adlaw ugma, November 9. Kini agig selebrasyon sa 51st anniversary sa ahensya. Labing maayo na kay makatabang na sa kanang mga gamay nga kan sa mga pobre gud. Nga makatabang sa isa ka adlaw, at least ay libreng tubig sa isa ka adlaw. Gani ang uban mo diskarte daw og pundo og tubig. Pundo ko tubig para makakuha po, makaminos-minos may sa mo ang mga bayronon. Dako kay katabang sa mo ay. Sumala sa DCWD, gibana-bana ang anaa sa 198,500 sa 256,000 ka service connections o 78% sa total service connections sa DCWD ang makadagamtam sa maong libreng tubig. Mo reflect kini sa ilang December 2024 bill. There is no need, no, to sign up any form or magpadala og any intent para maka-avail ani na promo. O, gamit lang ka og tubig on November 9, automatic libre na siya on your next billing na period. Dugang sa DCWD, kini tungod sa mga improvement sa ilang serbisyo, lakip ang paggamit nila sa ground ug surface water isip source sa ilang tubig. Samtang gipaniguro nila nga kanunay bastante ang supply sa tubig sa syudad. So regardless kung unsa man ang dagan sa panahon, may it be naay El Nino or naay La Nina, masiguro nato nga maka-provide gyud ta og always available na water sa ato ang mga customers. Kauban si Jojo Solarte ug Bebot Cajes, Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.